Salmo Kapitulo 105. Ang Diyos ug ang iyang katawhan. Pasalamati ang Ginoo isang niya ang iyang pagkagamhanan. Ipaila sa mga nasod ang iyang nahimo. Awiti siya ang mga pagdayeg, isugilon ang mga kahibulungang butang nga iyang nabuhat. Paglipay nga kita iyaha, paglipay kamong tanan nga nagsimba sa Ginoo. Pakitabang kamo sa Ginoo, simbaha siya kanunay, hinumdumi ang mga kahibulungang butang nga iyang nabuhat, ang iyang mga milagro o ang iyang mga hukom. Kamo mga kaliwat ni Abraham, nga iyang sulugoon kamo mga kaliwat ni Jacob, ang pinili niya. Ang Ginoo mao ang atong Dios, ang iyang pagbuot gituman sa tibuok kalibutan. Tumanon niya kanunay ang kasabutan nga iyang pasiugdahan, ang iyang mga saad alang sa libo sa kalibutan. Tumanon niya ang mga kasabutan nga gihimo niya uban kang Abraham o ang iyang saad kang Isaac. Gilig-on niya ang mga maong saad ngadto kang Jacob o gihimong walay katapusang kasabutan uban kang Israel. Miingon siya, ihatag ko kanimo ang yuta sa Kanaan, ikaw nay tag-iya niini. Sa dihang jutay pa ang katawhan sa Dios, mga langyaw sila sa yuta sa Kanaan. Naglatagaw sila sa kanasuran o sa mga gingharian, apan wala motugot ang Dios nga daog-daogon sila. Gibadlong niya ang mga hari tungod kanila, miingon siya, ayaw ninyo hilabti ang akong mga pinili, ayaw pasipadi ang akong mga propeta. Sa dihang gipadala niya ang gutom ngadto sa ilang nasod o gikuha niya ang tanan nilang pagkaon, gipadala na niya pag-una si Jose nga nagbaligya ingon nga ulipon. Nasamad sa hugot nga kadina ang iyang mga tiil o gisulubag argulyang puthaw ang iyang liog, hangtod nga natuman ang iyang gitagna. Ang pulong sa Ginoo nagmatuod nga wala siya magbaka. Unya gipabuyan siya sa hari sa Ehipto. Giluwas siya sa nagmando sa kanasuran. Gihimo siyang pangulo sa kagamhanan ug maoy gihimong magbubuot sa tibuok yuta. Gihatagan siya hingpit nga gahom sa pagmando sa mga opisyal sa hari ug gahom sa pagtudlo sa iyang mga magtatambag. Unya miadto si Jacob sa Ehipto ug mipuyo siya didto. Gipasanay sa Ginoo ang iyang katawhan ug gihimo silang ligon pa kaysa ilang mga kaaway. Gihimo niya nga kasilagan ang iyang katawhan sa mga Ehiptohanon ug gitugutan sila nga limbungan ang iyang mga sulugoon. Unya gipadala niya si Moises nga iyang sulugoon o sa Aaron nga iyang gipili. Gihimo nila ang gamhanang mga buhat sa Dios ug naghimo sila mga milagro dito sa Ehipto. Gipadad-an sa Dios og kangit-ngit ang Ehipto, apan ang mga Ehiptohanon wala motuman sa iyang sugo. Gihimo niyang dugo ang ilang mga suba o gipatay niya ang tanan nilang isda. Ang ilang nasod na puno sa mga baki, bisan gani ang palasyo sa hari. Mimando ang Dios ug napuno sa langaw ug tagnok ang tibuok nasod. Gipaulanan niya yalo ang ilang yuta o gipalipakan. Gilaglag niya ang mga parasan ug mga igera o gipamali ang kakahuyan. Mimando siya og nanungha ang mga dulon nga dili maihap tungod sa kadaghan. Gipangao nila ang mga tanom ingon man ang mga abot sa yuta. Gipatay niya ang mga panganay anak nga lalaki sa tanang banay sa Ehipto. Unya gidala niya ang mga Israelita gawas sa Ehipto. Gidala nila ang mga plata o bulawan o silang tanan lig-on og maayong lawas. Nalipay ang mga Ehiptohanon sa paagbiya na nila kay nahadlok man sila kanila. Gitabunan sa Dios og panganod ang iyang katawhan o gihatagag kalayo nga mag-iwag kanila sa gabii. Nangadto sila og gipadad-an silag mga buntog. Gihatagan niya silag pagkaon gikan sa langit aron mabusog sila. Gipaliki niya ang usa ka bato ug mibul-og gikan niini ang tubig ug midagayday kini ngadto sa kamingawan sama sa suba.
Gihinumduman niya ang balaan niyang saad kang Abraham nga iyang sulugoon. Sa ingon niini, gipagawas niya ang iyang katawhan nga nanag-awit, ang pinili niyang katawhan uban sa singgit sa kalipay. Gihatag niya kanila ang mga yuta sa mga langyaw ingon man ang ilang kaumahan, aron ang iyang katawhan magtuman sa iyang mga balaod ug magtamod sa iyang mga sugo. Dayga ang Ginoo.